Okay. Good morning, everyone. Thanks for joining us today. Welcome to GCF online streaming. So, welcome and be comfortable in the presence of the Lord as you worship Him today and we listen to His Word. So, before ta sa atong praise and worship, thanks sa mga atong kaigsuunan diha sa Bagakay, diha sa Candaway, sa Balugo, sa Valencia, sa Piapi. Salamat sa inyong pag-tune in karon and sa Bahong Pandan. So, ako'y hatag ni Pastor Baldwin ng panahon alang sa opening prayer. Kamputa, Ginoo, salamat ini kabuntagon Lord na imo nasad kaming itagaan og lain nga higayon sa pagsimba, sa pagpamaladto, sa pagpasalamat kanimo Ginoo. Ako mapagampo Lord na imong presensya mag-uban kanamo. Salamat Lord imong balang espiritu ang kapataliwala Ginoo sa panibahon karon Ginoo nga ikaw mahimaya sa mga pagsimba Ginoo. Salamat Lord na among mga kaigsuonan nga nagtan-aw karon Ginoo live. Salamat kayo ko mag-bless kanila. Panalanginan ni mo Lord, matag pamilya, matag usa Ginoo karon nga naga-simba kauban namo Ginoo sa ilang panimalay. Salamat Lord na imong presensya Ginoo among pagsinating karon. Adunay Ginoo ay kagawasan, adunay milagro, adunay kaayuhan Ginoo na mabatunan namo Ginoo. Salamat kay Lord, mahimayan ka sa mga nagsimba karon Ginoo. Sa among pagpadayon Lord, amo kang tubutan Ginoo nga magahiyan ka namo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So let's praise the Lord. Natay lyrics din nga pwede mo makakanta uban namo. Let's worship the Lord with gladness. But before that, natay basahon nga few verses gikan sa Ephesians chapter 6 verses 10 to 13. Verse 10 it says, "Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Therefore, take up the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, having done all to stand." Amen. So let's praise the Lord. We will sing this song, "Praise is the Breakthrough." Amen. Let's clap our hands to the Lord. Hallelujah. Hey Lord, oh we praise you Lord. Sing. You are my shield, you are my defender. I will not be shaken. I will remember that you are good. Your love endures forever. So I will sing His praises, the breakthrough. In the battle, swinging on the front line. You have the victory in this fight. So I will sing His praises, the breakthrough. Hey! 'Cause you are my life, you are my strength, you are my song of deliverance. You are my hope, you are my joy in every season. You're there when I fall, and there when I rise. I am yours and you are mine. You are the lover of
singing on the front line. You have the victory in this fight, so I will sing His praises to breakthrough. Within me, bless His name. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His name. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His name. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His name. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His name. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His name. Yeah. Oh, we praise Him, my Lord. Yeah. 'Cause You are my life, You are my strength, You are my song of deliverance. You are my hope, You are my joy. In every season, You're there when I fall and there when I rise. I am Yours and You are mine. You are the lover of my soul. See, You are my light. You are my light. You are my strength. You are my song of deliverance. You are my hope. You are my joy. In every season, You're there when I fall and there when I rise. I am Yours and You are mine. You are the lover of my soul. Praise oh my soul. Oh, let it bless His name. Praise the Lord, oh my soul. Oh, let it within me, bless His name. Praise the Lord, oh my soul. Oh, that is within me, bless His name. Praise the Lord, oh my soul. Oh, that is within me, praise His name. Oh, we praise the Lord. Our praise goes up. Come on, let's take our praise higher. Come down. Our praise goes up. Our praise goes up. Your rain comes down. Oh, our praise goes up. Our praise goes up. Your rain comes down. Our praise goes up. Your rain comes down. Oh, our praise goes up. Your rain comes down. Oh, our praise goes up. Your rain comes down. Oh, our praise goes up. Our praise goes up. Your rain comes down. Oh, our praise goes up. Your rain comes down. Come on, we shout to praise. We shout to praise. We celebrate the King of glory entered. He
sing. Hear the sound of the broken chains. Prison doors are giving. This is prophetic. This is prophetic. I can feel it in the air. The praise and the change the atmosphere. With hearts open now, everybody sing it out. I am free. Turn it up. This sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over us. Turn it up. This sound of praise. Make it louder. Lift him up and shout his name over us. Come on, let's take our praises higher. Our praise goes up. Hey, your rain comes down. Yes, Lord. Our praise goes up. Your rain comes down. Our praise goes up. Your rain comes down. Oh, our praise goes up. Your rain comes. Oh, our praise goes up. Our praise goes up. Your rain comes down. Oh, it shouts to praise. It shouts to praise. We celebrate the King of Glory is great. You are riding on our praise. Oh, so turn it up. Hey! Make it louder than any other. And shout his name. Yes, come on, let's turn it up. Turn it up. Sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over us. Oh, we praise you, Lord. Oh, we take our praise higher. Oh, we take our praise higher to you, Lord. Oh, hallelujah. Oh, yes, Lord. Oh, we take our praises higher to you, Lord. We'll bring you sacrifice of praise. Hallelujah. Oh, this is how we fight our battles, Lord. We will worship you because you have won the victory for us, Lord. Hallelujah. We will lift up your name higher and higher, Lord. Jesus, Jesus. Oh, we bless you, Lord. Oh, we take our praises higher. 'Cause you have won it all for me. You have won it all for me. Come on, let's just worship the Lord. Asa man ka karuning son, I encourage you to just lift up your hands to the Lord and worship Him in spirit and in truth. Hallelujah. Oh, you have won it all for me. The weapon may be formed, but it won't prosper. Yes, sir. When the darkness falls, it won't prevail. Yes, sir. 'Cause the God I serve knows only how to triumph. My God will never fail. Come on, sing it, my God. Oh, my God will never fail. Let's sing it one more time. The weapon may be formed, but it won't prosper.
triumph. Oh, my God will never fail. He will never fail. Oh, my God will never fail. Oh, I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Oh, I'm gonna see a victory. Oh, I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you. Oh, I'm gonna see a victory. Oh, I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you. Oh, I'm gonna see a victory. Oh, I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Yeah, yeah. There's power in the mighty name of Jesus. Every war he wages, he will win. No, I'm not backing down. No, I'm not backing down from that giant. Yes, 'cause I know how this story ends. Yes, I know. I know how this story ends. Yeah, I'm gonna sing. Oh, I'm gonna sing a victory. Oh, I'm gonna sing a victory. Oh, the battle belongs to you, Lord. Oh, I'm gonna sing a victory. Oh, I'm gonna sing a victory. For the battle belongs to you, Lord. Say, I'm gonna sing a victory. I'm gonna sing a victory. For the battle belongs to you, Lord. Oh, I'm gonna sing victory. Oh, I'm gonna sing a victory. For the battle belongs to you, Lord. Yeah, yeah. Oh, I'm gonna see a victory in your name. For the battle belongs to you, Lord. Come on, sing. I'm gonna sing. I'm gonna see a victory, Lord.
belongs to you, Lord. Say, I'm gonna sing your victory. Oh, I'm gonna sing your victory. For the battle belongs to you, Lord. Oh, I'm gonna sing your victory. Oh, I'm gonna sing your victory. For the battle belongs to you, Lord. Oh, I'm gonna sing. Oh, I'm gonna sing victory, Lord. Oh, I'm gonna sing victory in your name.
that you have called us your children, O God, that we can call you our Father, Abba Father, Lord, that you will take care of us, your children, O God. Thank you, Lord, that you will hide us under the shadow of your wings, Lord, that no weapon that is formed against us shall prosper in your name, Jesus. We thank you for the victory that you have won for your children, oh God, the victory that you have won for us, Lord. Jesus. Oh, we thank you, Lord. Oh, we thank you for your presence, Lord. Oh, hallelujah. Oh, I'm your child, Lord. I'm your child, Lord. I'm your child of God. Oh, I'm a child. I'm a child of God. Bless your name, Lord. Just thank you for your presence. We'll lift up every cares and every burden to you, Lord. I pray for everyone who's worshiping with us online that you will speak through them, Lord God. You will speak to their hearts today, Lord. Thank you, Jesus, for your presence. Ginoo, bisan asa kami, O Dios, nagubot ka kanamo. Sa bisan asa nga dapit, buhi ang imong presensya, Ginoo. And we acknowledge your presence in this place today. We give you all the praises, Lord, in Jesus' name. May buntag sa tanan and sa tanan nga nag-join na to karon online. Shout out sa mga taga GCF Hinaki, no, taga Hinaki nga nag-join na mo ron. May buntag mga taga GCF Putungan, may buntag po ninyo diha sa GCF Sipalok o Muswagon, Pastor Jomar, Pastor Flore, Pastor Judiben, Pastor Aiti. Tanan nga na of course si Pastor Ben niya karon. To all of you who are joining us today, we would like to welcome you sa ato ang panimbahon online. This is the trend now, no? Mo naman yung uso ron tungod sa hitabo sa COVID-19. Nagka-online na gyud ang mga simbahan. Katong mga wala nakasulay og online, kinahanglan na gyud magtuon. Kung saon kay kung dili magtuon, paan man wala may makasimba online. So nagtuon gyud. So pagpagan ko sila here in this church, nagpagan ko sila kung mga pamilya ra ni aron dire. Ibang pamilya, 4 ka managsuon o 4 ka mga asawa. Aw bana di ay. Ang uban. 3 ka mga asawa o usa ka bana. Kay tulungan ni kalaki o usa ka bayi. So plus na pud among igagaw gikan sa plan na nila sa moabot karon. So welcome mo. Salamat sa inyong pag-join and sa tanan taga GCF Dumaguete. Salamat kayo sa Bagakay, sa Balugo, sa Candaway, sa Bulok-Bulok, no, sa Yapi, sa Kadayong, mga nag-tune in na to ron. Daghang salamat no, sa Valencia, mga kauban na to. Sa Sibulan, o sa Tibok nga nag-join na to. Siguro nag-join na to diaron sa gikan sa Amerika. Thank you for tuning in. And to all of you who are there, just pasensya ra gyud. Kung usahay mo pilit man ang di man gyud perfecto ang atong internet connection diri sa Pilipinas. Mo pilit man ginausahay. Pasensya ra gyud, no? Pasensya ra. Kana bitang TV sa unang magkurap-kurap daghan di na maklaro, pasensya ra man nato. So pasensya ra ninyo. And then ato ang paminawon sa luron ang pulong sa Ginoo. Naman ta sa church ni Pastor Ben karon ini nga tagon atong ihatag ang panahon pod sa Pastor Ben sa iyahang paghatag sa pulong sa Ginoo. All of you nga wala na kailan niya, si Pastor Ben mo ni amo ang papa. So sa mga nag-join na to online karon, we thank you. Tanang suok sa kalibutan nga naka-tune in sa Facebook. Good morning. And I will give the time now to Pastor Ben para sa pulong sa ginawa na paminaw og maayo. No? Paminaw og maayo. God bless.
Salamat kay Pastor Mark sa imong pagpaila-ila o naot sa tanan karon nga misaksi ni ining maong pagsimba sa kahanginan o ang tanang giduyo ining atong pagsimba sa atong buhi nga Dios. Maayong buntag kanatong tanan, tingali og naapod sila luyo sa suok sa kalibutan, tingali gabi, tingali sa inyong karong panahon na. So, Kuya Bong. ang saron siyang orasa sa Ireland o Gabi na ron. gabi na. So, Kuya Bong. good evening sa tanan nga naa sa dapit sa kagabion, no? O alang sa tanan pod nga adlaw, tingali na apoy hapon, ngayong hapon pero diri sa Pilipinas, diri sa Bayawan, alas buntag pa. So may buntag na itong tanan nga nag-cover ni ining pagsibya Dumaguete, Mindanao or din sa Hinaki, mayong buntag na itong tanan. Now, mubahin ko kaninyo sa mga pipila ka bersikulo sa kasulatan. Una, atong hisgutan usa pagbalik atong verse ganiha sa introduction sa Ephesians Episo 6 versikulo 10. Dili ka magsugod sa atong pamalandong o mobalhin taglain na pod karon nga chapter sa Biblia. Okay, makita tingali nato sa screen diha ang versikulo. So ako ning basahon dire Episo 6 Ephesians chapter 6, no? Nandire. Sa katapusan, diguna ang inyong kagalingon diha sa pagpakikiusa sa Ginoo. Pinaagi siyang dakong kahon. Sa 11, isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo, aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundi batok sa mga daotang espirituhanong kahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom, o sa mga daotang gahom nga nagmando ni ining kalibutan sa kangitngit. Busa dad-a ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios o inigabot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Amahan nga Dios, nagaampo kami sa imong balang espiritu na ikaw makaabli sa tanan nga mga kasing-kasing o una-una karon. Utod sa nagpatalinghog o makakita niining maong sibya o Dios. Salamat nga ang imong balang espiritu magapasabot o magapalig-on ka na karon sa among pagtuo, Ginoo, nga niining urasa sa kapuntagon, Lord God, magatiya ikaw ning imong alagad samtang magasulti ni ining imong balaang pulong. Amo ning gitugyan kanimo Dios kining mga mensahe karon sa ngalan sa Kristo nga among Dios ug manuluwas. Amen. Amen. Okay, usbon ko maayong buntag natong tanan. Now, kini nga bersikulo usa kini ka dako kayo nga istorya sa Biblia o usa ka dakong pangatuoran nga sa ato di ang Christian life, sa atong Kristohanong kinabuhi, dili di ay ni basta-basta ning atong kinabuhing Kristohanon nga murag galakaw rata nga wa kay panguntraba. Kay kung imo tan-awon dire niini nga bersikulo, si Apostol Pablo nga nagsulat niini, nakasabot yun nga kita doon natay kaaway nga dili makita. Amen. Doon natay kaaway nga dili makita. Matod pa din
Sa katapusan, liguna ang inyong kagalingon diya sa pakighiusa sa Ginoo, pinaagi siyang dakong gahom. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat. Kini di ay Kristohanong kinabuhi. Usa kini ka kinabuhi nga nag-atubang o gubat or gagubat kada adlaw. Amen. Amen. Hallelujah. Nga kay kaaway nga dili nato makita. Matod pa rin nga sulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat, tanang yun, huwag ibilin. So nakasabot na ka o dunay mga pulis o sundalo karon nga nakakita ni ining maong video. Lisod kayo og ang usa ka sundalo muadto sa gira gubat nga ang pusil ray dala unya way bala. Di ba? Dako kay kag pusil way bala unsaon man imo na imong pusil. O sa dili pa pug ka muadto sa gubat, kining mga sundalo, kining mga pulis, grabe na ilang training. No? Grabe na ilang training. Lisod kayo manang ang uban ani di gyud kapasar. Labi na og ang imong lawas. Doon na kay mga piang-piang, doon na kay balda, di gyud ka kapasar sa pag-training sa usa ka sundalo. Now, dini diay sa atong Christian life, sama ta sa usa ka sundalo nga dunay kahimanan nga atong dunay kahimanan sa gubat nga atong daladalahon kada adlaw. Amen. Di na to ibilin. Kining maong kahimanan kay matod pa rin nga gihatag isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga paglimbong sa yawa. Usa sa atong pangandaman kining gitawag og wiles of the devils. Kining lipat-lipat ba or paglimbong sa yawa sa atong kinabuhi. Kining pagpangilad sa yawa labi na sa mga Kristohanon. Dali ra ba yung mailad ning Kristohanon? Amen. Muna nga giingon din ni Apostol Pablo nga dili nato ibilin kining mga hinigibana aron dili ta malimbungan sa atong kaaway. Nga usahay ang atong kaaway ni gamit pog mga hinigiban nga di po nato makitaan. Amen. Nga di po nato makita usahay nakaingon ta nga murag yanora pero di ay limbong na sa kaaway. Now, kung imo tanawon rin sa versikulo 12, kay wala kita makig-away batok sa dugo o sa unod. Tanaw na atong kontra. Wala ta makig-away sa batok sa unod o dugo. Nagpasabot nga kining atong kontra, dili makita mura ning virus nga makita ra sa microscope. Pero kining yung atong kaaway dili batok sa unod og dugo, bisan pag microscope ani dili makakita. Kining espirituhanon natong kaaway nga matod pa dire sa mga kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan. Kanang itong espirituhanong gahom diha sa kalangitan, mga espiritu ni, mga demonyo ni, nga di nato makita, nga kanunay kining gamiton sa atong kaaway nga maong yawa aron malimbungan ang mga anak sa Dios. Kinsa bay anak sa Dios diya? Moingong amen. Amen. Okay, salamat sa Dios, no? Now kita mo'y punting niini nga atong kaaway, dili ni sila mo manintal, dili ni sila makig-away o dili nila kontra. Nayo sa kataw ni ingon, Brad or Pastor, sukad sa akong pagka-born again Christians, sukad kong nahimo, anak sa ginawa, bagay ko'y mga paglutos ni abot nako. Magduda po ta ng istorya, ha? Kayo, usap ka katinuray nga Kristohano, nagilutos ka na kay kontra, gali makita. Nga, munang usay, makaingon ta, tingali, way lutos, ni mo basig kauban, pabukas mga maglulutos.
Kay why persecution niabot nimo persecutor pa po ka. Now, dingon dire nga daw tang espirituhanong gahom diya sa kalangitan. Sa mga pangulo, tanaw sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom o sa mga daotang gahom nga nagmando niining kalibutan sa kangitngit. Now, niya lagi gitawag og kalibutan sa kangitngit. Nga kining mga kontra nato, haleluya, dili nato makita kay naa sila sa kalibutan sa kangitngit. Unya kasagaran gamiton ani sa yawa aron mapadayag ang iyang gahom o ang iyang pagpanglimbong. Iya ra pong sakop o tao ra po'y gamiton ani. Tingali sukat ka na himong anak sa Dios. Noon ay mga time nga nakadungog ka nga ipa-discourage ka sa imong pagpangalagad. Labi na o doon ay mga something mahitabo sa imong kinabuhi nga magkapa-discourage yun mo. Wa ka kahibalo nga kadto instrumento sa yawa aron kang malimbungan, aron kang mailad, aron di ka mupadayon. Amen. Muna nga karong panahon na mga igsoon, di ron panahon sa pag-akras. Bisan pagduna kita'y kaaway karon kining virus nga gihinganlan og COVID-19, tanaw na to ang Biblia kung unsay atong hinigiban nga atong gamiton ani. No? Kaya kung tanaw ni mo din sa unahan, giingon dire, busa dadaang tanang kahimanan sa gubat, versikulo 13, nga gikan sa Dios og inigabot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Dili na to atrasa ko sa kalakang ni atong kontra. No, sama ni David. Sa dihang nakakita sa siyang kaaway nga si Goliath nga higante. Kung tanaw ni mo sa istorya sa kinabuhi ni Haring David nga usa ka batan-o sa kayang people niya atong panahon na. Unya, isuluban siya ni Haring Saul sa tanang armas sa gubat. Pero ningon sa Haring David, dili ko ka, kay wa pa ni manat. No? Dili ko katikan, kay bugat kay ning mga taming, mga kanang itaw, breastplate rin sa lukot, kay ron maigo, kag bangkaw, di ka madutlan, murag kuan ba? Kanang itaw, bullet proof ba? Muna nga, pagtikang ni Haring David, o pagtikang ni David, kay yung people, ba siya, di na siya katikang siya. Di ko ni kakwanta, kay wa ko maanat. Kitang mga Kristohanon, wa tamaanad mga igsoon sa kinabuhi nga dili Christian. Amen? So, atong isulob ng Christian life, mga igsoon niya, pasulobon ka o dili Christian life, wa tamaanad. Amen. Sa ining panahon na nga kining madumingo, naanad yun ta, pagka-Domingo manimbag yun ta. Pero pila na ni ka-Domingo, maragwa tamaanad nga, di ta magtigom. Murataan si David nga ipasulob ni Haring Saul atong mga armas nga wa siya maanad. Amen ba? Amen. So, kung tinuoray kitang anak sa Dios, ningawon yung tagsimbag daig sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Bisag na kasi mong balay mo na karon ang mga tinuoray nga mga alagad sa Ginoo ug maabot rag signal, mangita gid sila na ay mga makita nila sa live nga mo-join sila simba sa Dios. Kay wa ta maanad nga panahon Domingo, wa tay simba. Ang kita, kung wa po ta naanad nga panahon sa Domingo, di ta mahatag tithes, di ta mahatag offering. Amen ba? Mga kaisunan nga tinuray nakasabot nga ikaw anak sa Dios, sundalo kas Ginoo. Tingali na mo ingon nga, ay salamat kay wa nay simba. Di na ko kahatag og tithes, di na ko kahatag offering. Uy, mga igsoon, dili ni panahon nga di ka mahatag, panahon ni mahatag ka kay wa ka maanad ug di ka mahatag. Amen ba? O ni mga igsoon nga tingali nika ay salamat kay wa nay simba, padayon na taning wa isimba kay aron di ko kahatag. Hinigiba na sa kaaway, aron di ka mapanalanginan kay nakabaluta sumala sa pulong sa Dios nga kung mohatag ta
ingon diha, maabli ang tambuanan sa langit. Gusto na ba kang siging sirado? Muna nga bisag ko'y simba nga tigom sa fellowship sa church, ako mong gidasig mga kaigsuunan. Nga hakat mo. Pwede yung i-click lang, mga high-tech na kayo. O, imong tayo si padararas ngalan sa pastor. O sa dapit na o sa dapit nga alagad Ginoo nga imong ihatag kay nga naman aron padayon pagdaloy kining panalangin gikan sa Dios. Amin ba? So kita wa tananad uton si Haring David siya wa pa ni manad nga di na noon ko kalakaw say suluban ta aning mga bugat kayo nga mga hinigiban atong hunahuna nga palibog ata di na noon ta kasukol ni Goliath. Pero sa diyang giwakli ni Haring David o ni David katong mga gipasunod na rin Saul, iyang gibit-bit ang iyarang saplong. O kailan kang saplong kay wa may guma sa una, katong balahan niyang bato, niya paglantaw ni Goliath kang David, ningon siya, huy, iro, bako nga dala na kung mong bunal, kaya dala ko siya sukot. O katong iyang saplong. O niya, paling nakuha ni Goliath si David. Yang people, paling batanguna, nakaminos kis Goliath. Pero matod pa ni Haring David, ni David, niyon siya, nianhi ka sa imong espada, apa nianhi ko, karon sa ngalan sa akong Dios, nga kining imong ulo ron, punggutan ti ka sa imong ulo karon, tungod kay nianhi ko, nakigubat ko nimo, sa ngalan sa akong Ginoo. Amen? Amen. Now, dinhi sa atong armas, karon nga kita mga alagad sa Ginoo. Atong tan-awon ang Kolosas Kapitulo 2. Ato na ang kaning Kolosas. Sa paha kasi nasayot ni. Diingon dire nga ang ngalan ni Kristo labaw sa tanang mga ngalan. Tanaw. Pilipos ito, Pilipos, Kapitulo 2. Gingon rin, versikulo 8, gingon rin, nagpautos siya o nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Naghiskot ni Jesus Christ. Bisan siyang kamatayon sa krus. Tungod ni ini, gituboy siya sa Dios, ngantos kinatas ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang pangangalan. Praise the Lord! Amen. Ang COVID-19 is ang ngalan, name ka ng ngalan na. Pero ang ngalan ni Jesus Christ, labaw pa sa ngalan sa COVID-19, palakpak ka mga kaigsuunan. Kabisan pa, matod pa din nga ang tanang tuhod, busa mang luhod ang tanang mga binuhat, nga to sa langit, sa ibabaw sa yuta, o sa lalong sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesucristo, sa pagpasidungog ni ining maong ngalan. Ngalan ni Jesus Christ, usa sa dakong hinigiban, kagihatag na to. Ingon nga kita, Kristohanon, gihatagan tag ngalan, nga labaw sa mga ngalan, tanan, walay butang sa kalibutan, nga walay ngalan. Ngani, bisan pa tong jeep sa Cebu sa una nga libiyahe, niingon nga, unsay ngalan, ang marka si ang jeep, Nunin. Unsa ning imong jeep po maningalan? Unsay way ngalan? Kana day Nunin, ngalan man na. Oh, bisan Nunin ngalan, Nunin ulay ngalan gyapon. Amen. O kining tanang mga ngalan, labaw ang tanang ngalan sa atong Ginoo Kristo, ngayang gihatag nato kun atong tan-aw na iyang giingon sa Marcos 16. 17 hangtod sa 18. Ningon diha, sa tanan nga motuo mununot ang ilhanan. Sa akong ngalan, hinginlan nilang mga yawa. Amen. Kining atong kaaway, nga wata makik-away batok sa unod ug sa dugo, nga dili makita sa tanang microscope sa kalibutan, malagpot ni pinagi sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Amen. Makahingilin ka mong yawa sa akong ngalan. Sa ngalan ni Jesucristo, mudagan ang panulay. Muna mga igsuon nga kining atong armas, dili na to kalimtan ning ngalan ni Kristo nga dako sa tanang mga ngalan,
ngalan nga lagamhanan sa nga tanan nga gipiyan niya nato mao ni usa sa dako natong armas nga kun dunay mga kulga sa panahon, dunay mga balatian o sa diha, mga panulay, review ko tayo in the name of Jesus, mato pareha, pandungan nila ang ilang sa ilang mga kamot kadtong mga masakiton o mga ayo sila pinaagi sa ngalan ni Jesus Christ. Palakpakan atong Ginoo mga igsoon, atong ituboy ang Dios atong kinabuhi. Dili ta moingon nga pinaagi sa imong ngalan, kundi pinaagi sa ngalan ni Kristo kay tungod nini ngalan na kung imong basahon ang buhat 4:12, walay lain nga ngalang gihatag dinhi sa silong sa langit aron pinaagi nining mga ngalan. Mga luwas kita. Maluwas ka. Na kay kalisod na ka, maluwas ka. Ug wa pa ka kasiguruhan sa langit. Pinaagi sa pagtuo nimo ning maong ngalan ni Kristo, maluwas ka. Walay laing ngalan gihatag dinhi sa silong sa langit nga pinaagi nini kung mutuo ka, maluwas ka. Unya kining kaluwasan mga kaigsunan, di lang ni kay kaluwasan sa imong kalag ug espiritu nga masiguro ka sa langit, kaluwasan po ni sa imong kinabuhi dinhi sa yuta samtang naghulat ka sa pagbalik sa Dios. Amen. Kining in Jesus name review ko nimo, gamito nimo ning ngalan sa Kristo in the name of Jesus. Paawa ng panulay, di na nimo ni magamit ato ka sa langit, wala kay review ko dito. Amin, bakit sa pa may review ko nimo to? Wala na may panulay, wala na may sakit, wala na may balatian. So din hini gipagamit sa Ginoo dinhi siyuta, gipagamit sa Dios ang iyang ngalan aron atong magamit nining kaaway nato nga di makita. Oh, kini labaw sa tanang mga ngalan. So doon na rin mga Christians usahay, di nagkakadungog kayo na inang review. Sa niyang masakit ang ulo, may ulo na asa tong paracetamol. Di na kauna-una ba in Jesus name? Hilangkan gani, asa to, simutunon mga haplas noon sa pagdaghag kay adtuan hunaw-hunaw. Pagkakatapusan na, uy, usa pang Jesus name. Naulahin na. Muna nga, usahay, nagastuhan na ka, usa pa nimo nagamit ang dakong gahom sa Dios nga gipiyal nimo ikaw nga anak sa Ginoo. Ang tanang mingon anak sa Dios, mingon amen. Amen. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan. Kining ngalan labaw sa tanang mga ngalan gihatag sa Dios nato. Now, dunay usa ka istorya dinhi sa karaang tugon. Bahin sa usa ka dakong gira. Kagubat man giskutan re, wala ta makigubat batok sa unod ug sa dugo. Kung dili batok nining mga espirituhanong gahom sa tubad, di makita diya sa kalibutan sa kangitngit. Kining kalibutan sa kangitngit, kalibutan is mga kalibutan sa kay gitawag og kalibutan sa mga makasasalang kalibutan, no? Tintalon ta kanunay. Dunay sa kagubat dinhi kung imong tanawon sa ikaduhang Kronikas Kapitulo 20, bahin ni Haring Josaphat. Kini si Haring Josaphat kaniadto, hari ni sa Huda. Unya gisulong sila labihang daghana. Ay giuluhuman hiini gisulong si Josaphat, bersikulo 1. Ay kaduhang Kronikas Kapitulo 20 sa taga Moab o taga Amon uban sa pipila ka mga taga Mion. O dagang kaini ang kontra, no? O nagbalita kaniya nga may dakong panon sa katawan gikan sa Idumea tabok sa patay dagat nga miabot sa Asasun Tanar o sa Ingani aron sa pagpakigubat kaniya. Balik ang kontra kini si Haring Josaphat. Tungod kay si Hari gamay ra sila, kay ang Huda gamay ra ni nga porsyon nga nahimo kay nabahin man ng Israel. Si Josaphat ningon siya din busang katawhan sa Huda. Dire nalisang si Josaphat bersikulo 3. Nalisang si Josaphat ug midangop siya sa Ginoo. Munay nakanindot ni Haring Josaphat. Amen. Nga sa iyang nalisang siya, igsoon, hallelujah, wa siya mudangot o mga espada, mga kaming, mga kontra sa diya, nga iyang ikasukol aron nga mawala ang iyang kahadlok. Nidangot siya sa Dios.
Ni dangop siya sa Ginoo. Unya ningon dire, nalisang si Josaphat. Kay kung imong tan-awon ang numero sa ilang kasundaluhan, wala gani ma 1/4. Parte daghanang kontra. Unya nalisang. Kasi tinuuray yung pagkaistorya mga igsoon o kining gubatan ni Josaphat o wala pa siya mo dangop sa Dios. Klaro yung pilde. Amin ba? Klaro yun. Munang nalisang si Josaphat o midangop siya sa Ginoo. Doon na ba kay kalisang karon igsoon nga imong gihuna-huna? Tanan nga naglantaw na to, doon na ba'y kalisang kahadlok kabalaka sa imong kinabuhi? Managing tan Josaphat ni dangop siya sa Ginoo. Gimanduan niya ang tibok Huda sa pagpuasa. Wala maingon si Josaphat, hala, kay naman tayo pagka kay mga kontra nato, magpulaw tarong himong espada. Magpulaw ta og himong mga pana, mga bangkaw kay sa una way armalite, walay mga high-tech karon nga mga Missiles. mga kahimanan sama karon. Pero gayon diri ang imanduan, tanan mga tao, mga sakop, ningon ang hari si Josaphat, kay midangop sa Ginoo gimanduan ang tibok Huda sa pagpuasa. Busa ang katawan sa Huda nagtigom aron sa pagpakitabang sa Ginoo, ang katawang gikan sa tanang syudad sa Huda miadto sa Jerusalem sa pagpangaliw po sa Dios. Amen. Tanan sila ng luksong dito sa siyudad sa Jerusalem o dito sila ng tapok sa templo sa Dios o na nag-ampo sila nagpakitabang ni hilak at ubangan sa Ginoo. Amen ba? Amen. So, dunay dako kayong threat sa ilang gingharian, dako kayong kontra nagsingabot. Kay kung wala sila mo salit mo dangop sa Dios, si Josaphat wa gyud masayop. Wa gyud sa masayop o kinsi ang gidangop atong panahon nga dako kay hulga sa ilang kinabuhi. Unya sila tanan ni adto sa templo sa Jerusalem og nangaliupo sa Ginoo. Unya si Josaphat mitindog kaliwala sa nagtigom katawan sa Huda og sa Jerusalem dito sa templo sa Ginoo at ubangan sa bag-ong hawanan. Mingon siya, "O Ginoo, Dios sa among katigulangan, ikaw ang Dios na naa sa langit, ubos sa imong pagmando ang tanang nasod. Anaa kanimo ang tanang gahom sa walay makasukol kanimo o walay makasukol kanimo nga mulampos." Tumawa gyoy makaasdang sa Dios. Nakabalo si Josaphat no kung muntapig lang ang Dios nila, wa gyoy kontra nga makadaog nila. Amin ba? So kung panahon mo din itubag ang Dios, versikulo 15, niingon din. O niingon siya, pamati kamong katawan sa Huda, o taga Jerusalem, ikaw, talahurong hari. Nag-ingon ang Ginoo nga dili kamo angay malisan o maluya, tungod sa kadako, sa panon, sa kaaway nga misulong kaninyo, kay ang gubat dili inyo, kung dili iya sa Dios. Palakpakan na to ang Dios. Amen. So iba, maghuna-huna ta nga kita murag naghuna-huna kita nga noon gingon diri sa Episo nga after you have done all, stand. Sato pa, humani mo mabuhat ang tindog. Barog sa imong pagsalig. So kita, nahimo na nato tanan. Na natay mga face mask, bisag asa lang tayo, mga unsaliha, mga disinfectant, unsa pa imong ipamalit diha, na kontra ning virus, nga Kristohanon ka, ayaw sige kamalaka, tindog na, kay nahimo na nimo ang tanan, matod pa siya, tindog, barog sa imong pagtuo, kay ang gubat dili inyo,
Ako matudpas Ginoo. Salmo 91 nagingon dito nga, He that dwelleth in a secret place shall abide under the shadow of the Almighty. You are under the shadow of the Almighty. Amen? So now, unsa man ang gihimo ni Haring Josaphat dinhi sa kung imong tan-awon sa bersikulo 21, human siya makigsabot sa katawhan, nagpili siya mga tao aron maoy mag-awit alang sa Ginoo nga magsulob og sagradong biste samtang mag-una sila sa kasundalohan. Mao kini ang ilang giawit. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kanturan. Sadyang nagsugod na sila sa pag-awit o pagdaig sa Ginoo. Gilibog sa Ginoo ang kasundalohan sa Amon, sa Moab, sa Idumea nga misulong sa Oda o naparot sila. Amen. Palakpakan nato ang Diyos. So usa ka hinigibang gihatag sa Ginoo nato ngalan ni Jesus Christ. Ang ikaduhang dakong hinigiban kining mga pagdaig sa Ginoo. Samtang sila nagdaig sa Dios, samtang sila na nag-awit, milihok ang Dios. Gilibog sa Ginoo ang ilang mga kaaway o nag-unay o pinadyanay o naparot sila sa tupa, napildi sila tungod sa mga anak sa Dios nga nagdaig, maoy gisulong nila sa ilang kontra ang mga pag-awit o mga pagdaig sa Ginoo. Amen. Makamao ba kang mudaig sa Dios? O basig kalimot tagaon saon mo pagdaig? Usa ni sa hinigiban nga atong pagkaanak sa Ginoo, kiningalan sa Ginoo atong dag-on, ikaduha kining awit sa mga pagdaig. Kay usa ni sa dakong hinigiban nga gipiyal sa Ginoo nato. Ingon niya sa Salmo 121 nga ang Ginoo mo puyo taliwala sa mga pagdaig siyang kanakan. Mao na nga ikaduhang hinigiban kining yung pagdaig sa Dios. So, mga igsoon, sama sa kaniadto o hangtod karon ang Dios nagpiyal kanato niining hinigibana na biruan ngalan sa Ginoo o ang ikaduha kining pagdaig sa Dios o ang ikatulo kining Holy Spirit. Sa buhat 1:8 makadawat hinuon kamo kahon sa diha nga kakunsaran kamo sa Espiritu Santo. So nagpasabot nga ikatulong dakong hinigiban nga di nato ibilin sa atong pag kinabuhi ning kinabuhia o kinabuhi nga daghang kulga, daghang mga pagsulay. Kining tulog ka klaseng armas nga gipiyal sa Dios nato, digid nato ni kalimtan. Amen. O kung imong tanawon, kini pong pulong sa Dios. Kining Word of God. So, mga igsoon, padayunon tani sa sunod Domingo, hinaot nga nakakuha mo o pagtulunan ni ining buntaga karon. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan o kanatong tanan sa dili pa ko mo biya sa kahanginan tuguti nga mag-ampo ko alang kanato karon. Tingnan doon ay mga symptoms sa sakit nga gibati nimo sa imong lawas, imong pamilya. Tuhuan nato kining mga armas nga gipiyal sa Dios nato nga musalir ni sa atong kinabuhi pinaagi sa atong pagtuo. So, kung dunay sakop sa imong pamilya nga naay symptoms sa sakit o balatian o unsang sakit tuhui nga Ginoo muhikap kanimo karon. Ibutang ang imong kamot nga tuo sa dapit nga dunay sakit o iisa ang imong walang kamot ngadto sa itaas o ko alang kanimo. Yes, Lord, we exalt your name, O God. We bless your holy name, O Lord. Among gipayaw ang imong balaang pangalan, Ginoo. Among gipayaw ang imong gahom, O Dios. We exalt your name, O Lord. We bless your name. Hallelujah.
Ikaw ang Dios nga buhi. Ikaw ang hari sa tanang mga hari. O walay makaasdang kanimo, O Dios. Lord God, tuguti nga mamuhat. Ikaw karon sa tanan nga dunay pagtuo, Ginoo. Sa tanan nga miisa sila mga kamot ug mitapion sa tuon nilang kamot ngadto sa dapit nga ilang sa ilang kalawasan nga dunay balakian. Lord, mituo kami nga walay distansya sa gahom sa mapag-ampo. Usa mong gihingin lang ipadlas ang tanang sakit karon in Jesus mighty name. Sa tanang lawas nga gipalit sa balaan dugo ni Kristo. Wala na kay dapit sa mga lawas ng mga anak sa Dios. Ikaw, espiritu sa demonyo, espiritu sa balatian, espiritu sa mga virus, in the name of Jesus. Mga matay sa tanang kalawasan karon sa imong mga kanakan. O salamat, O Dios, sa kumplitong kaayuhan nga mabati namo karon, Ginoo. Salamat sa milagro. Salamat, O Dios. Ikaw mo among pasinunggan. Ikaw mo among ituboy, Ginoo. Dili sa tablitas kami naayo. Dili sa mga instrumento nga among gigamit. Kundi pinaagi gayud kanimo, Dios. Ikaw mo among kaayuhan. Ikaw mo among kaluwasan. Dalaykon kasulay katapusan. Lord, salamat, Amahan. Ang tanang dungog, tanang himaya, tanang pagpasalamat ug pagsimbag pagdayeg, O Dios. Among ibalik kanimo, Amahan. Pinaagi sa gamhanan nga ngalan ni Ginoong Kristo nga among Dios ug manuluwas. Ang tanan magaingon. Amen. Amen. Salamat Teles, ako ni ulit sa ituman. Thank you, Pastor Ben, for the encouraging words. Salamat sa Ginoo. Are we blessed? Amen. So, I believe nga panalanginan kita sa pulong sa Ginoo. So, padayon sa unahan at sa atong pagdala sa atong mga halad. Before that, samtang nagdala mo sa inyong mga halad, amok mo ang awitan. Kabalo na mo aning kanta, murag. This song, binago niya. Siya ang nagtulong
salamat sa imong mga kanakan nga nagdala Ginoo sa ilang mga halad. Idigli lang dinhi sa simbahan apan bisan karon sa mga naka-watch online Lord nga ginagsatag sa mga miyembro sa GCF Lord sa uban pa Ginoo nga nagdala usab sa ilang mga halad Ginoo diha kanimo. I pray O God that as you have promised that you will open up the windows of heaven and you will pour such a blessing O God that there shall be no room enough to contain it. I pray right now Ginoo nga mahimo kining susi nga bisan pa nga ang kalibutan nagakalisod Lord dunay krisis sa ekonomiya apan ang imong mga kanakan Ginoo magpuyo ilalom sa usa ka espesyal nga pabor usa ka langit nga inablihan Ginoo ug binukbo ang imong mga panalangin alang sa imong mga kanakan. Salamat Lord sa imong hedge of protection upon your children, O God, your sons and daughters throughout, Lord, the online world right now. I pray na ikaw, Ginoo, magahata kayo, Ginoo, sa ilang mga kinahanglan, Ginoo. Salamat, Lord, sa kalig-on sa panglawas. Salamat sa pag-sustain mo sa ilang mga pamilya, mga anak, Ginoo, mga kapikas. Ikaw, Diyos, padayon nga mga hikap sa ilang tagsatag sa kakinabuhi. Lord, all our GCF family, Lord, in Visayas and Mindanao and even abroad, O God, I pray nga ikaw, Ginoo, maghahatag usab Ginoo sa imong pinasahi nga pabor o hikap Ginoo o protection ngadto kanila. Salamat O Dios, takos kang daygon og pasalamatan kay maayo ikaw sa among tag sa kakinabuhi. In Jesus mighty name, amen and amen. Okay, salamat kayo sa inyong pag-join today and we really appreciate dili pag yun mi makauli sa Dumaguete for 14 days, so probably mga April 18 kung wala pa dili ni litkason kining executive order, dili gyud mi makabalik sa Dumaguete hangtod April 18. So i-expect nga within the week sa ato ang mga taga-GCF ng mga pamilya, siguro maghimo tawag mga online Bible studies pod kay kabalo ko nga kamo di po kagawas sa inyo ang mga balay. So, naamtay mga groups, mga group chats, pwede ta dito nga padala sa ato ang mga prayer requests, pwede po ta mag Bible study. We will set up sa ato ang mga Bible study para nga padayon lugod gyapon ta bisan na ay hulga niini nga pandemic. Dako ang Dios kaysa pandemic. God will surely make a way. Ayaw o kabalaka, ampo. Himo ang imong kabalaka pag ampo. Himo ang imong kahingawa nga pagsimba dito sa Ginoo. So, salamat kayo sa tanan nga ni-join sa Pilipinas man, sa UK man, or sa USA man. We love you very much and we are so happy that you have joined with us today. God bless you and have a great week, everyone. Bye-bye.